Ang amigo ni Bambi Imano Production, uban sa Partido Panayon Pilipino, mupasundayag niining pinasahi ug talagsaong mithi sa kinabuhi. So, sa usa ka binuhat, ilabi na gayod sa hiyas sa pagpangalagad. Bililhon ang matag baryuhanon, ipalambo. Sulod sa duha ka dekada, ang Partido Panayon Pilipino nga gimugna og ipangamahan ni kanhi gobernador og karon mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, Mayor Dongkoy Imano, naningkamot sa paghupot sa tinuuray nga pagpangatungdanan, pinaagi sa pagtamod og pagyukbo sa katungod sa matag katawhan, inubanan sa pagtutok sa nagkalainlaing panginanglanon nga mga proyekto o programa nga sarang magamit o mapahimuslan sa kinabag-ang katawhan diha sa pagpadayon sa pagpakabuhi nga malungtaron o malinawon nga kahimtang. Mga igsoon, sa kapin sa 12 ka mga katuigan, isalig ninyo kanako ang pagpamunuan. Sa maong kadugayon, wala ko makalapas sa sumpa nga akong gibuhian ngadto kaninyo katawhan nga amo kamong alagaran. Wala ko mamansahi ang gamay kong angalan sa pagupot sa maong katungdanan sa dugay nga panahon. Sabton, nga usa ka utang buot nga dili ko mahimong mahikalimtan kini sa tibuok kong kinabuhi. Sa dihang si Kongresista Bambi Imano, nahimugso din hiniining manandlog o makahibulungan ng kalibutan uban sa iyang mga ginikanan na si kanhi gobernador o karon mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, Mayor Dongkoy Imano o Mrs. Aluma Beha Imano. Kaliwala siya usa ka anak nga pag-ila sa uban, usa ka prominenteng pamilya din sa lalawigan sa Misamis Oriental. Apan gipatunan ni Kongresista Bambi Imano ang kayano nga pagpakabuhi. Ug diha sa iyang elementarya ug sekundarya nga pagtungha hangtod sa kolehiyo, anaagayod siya kanunay sa simple nga kinabuhi gani iya man gihuman ang kursong agrikultura. Dinhi nagsugod ang mga tudling nga diin ang mao nga kongresista, iyang gisubay ug iyang gisapnay sa iyang pagsugod sa pagpangalagad isip mayor sa lungsod sa Taguluan. Sa dihang gihatagan siya og kahigayunan nga modumala sa lungsod sa Taguluan sulod sa siyam ka tuig gikan sa tuig 1998 hangtod sa tuig 2007. Wala niya kawanga ang pagsalig sa katawhan sa mao nga lungsod ug nahimong handumanan kining musunod nga mga halandumon nga proyekto: ang pagpausab sa panagway sa Balay Lungsod o Municipal Hall, ang pagpatindog sa Balay Hukmanan o Hall of Justice, ang pagpalaom sa suba sa maungal lungsod aron dili kanimo lapaw panahon sa pagdako sa tubig, ang pagpaugmad o pagpanindot sa plaza publiko, ang pagpatukod sa overpass, ug ang gibatasan sa matag semana sa pagbisita sa tanan nga kabarangayan ug gitawag og barangay visit, ug ang pagpatukod sa Muhon Elementary School aron nga ang mga kabataan makatungha gayod ug apil na ni ana ang mga kasikbit nga mga dapit niini, ug tungod sa iyang dakong damgo ug tinguha nga muabot ang henerasyon sa distrito ug lalawigan nga wala nay mga lumulupyo nga wala makahuman sa pagtuon sa kolehiyo, iyang gimugna o gipatindog ang Taguluan Community College. Human sa iyang pagpangalagad isip mayor sa lungsod sa Taguluan, sulod sa siyam katuig, nakatutok na usab si Kongresista Bambi Imano sa laing bidlisyo sa silaw sa pagpangalagad nga diin wala palabya sa maong opisyal ug iyang gidawat ang maong hagit ug siya nagpapili isip kongresista sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Misamis Oriental. Sa iyang termino sa paghupot sa iyang katungdanan isip kongresista sa tuig 2007 paingon sa kasamtangang tuig, siya naningkamot nga iyang matun-an kun unsaon gayod nga dili makawang ang katawhan sa ikaduhang distrito sa ilang pagsangon sa yugo sa pagpangalagad, ug wala kini kawangan ni Congressman Bambi Imano ug iya kining gipadayon hangtod sa iyang ikaduha nga termino.
kung atong mahinumduman, kanunay nagalikos sa iyang pagpangalagad ang balagon sa mga pulong amoy iyang gipakabutya nga naglangkob sa lima ka letra og kini mao ang pulong lampo og nagdala sa kahulugan. L. Limpyo. A. Antigo. M. Mabungahon. B. Bahandianon. Og O. Organisado. Limpyo. Ang tamang panglawas na programa ni Kongresista Bambi Imano diha sa Northern Mindanao Medical Center ug nga napaymuslan sa katawhan sa lalawigan mikabat na sa 13,570,000 pesos. Mukabat sa 15,745,000 pesos ang natunol sa katawhan pinaagi sa pinansyal nga tabang gikan ni Kongresista Bambi Imano pinaagi sa Department of Social Welfare and Development ug kini naglangkob sa Balik Provincia Program, Calamity Assistance, Burial Assistance, Medical Assistance, Sports Materials, Peace and Order Materials Assistance, Rice Assistance, Barangay Workers Uniform Assistance ug ang Dengue Buster nga programa. Mukabat sa 1,000,000 ka pesos ang kantidad nga giimplementa ni Kongresista Bambi Imano para sa pagpalit og lote para sa sementeryo publiko. Dako kayo nga pasalamat kang Congressman Bambi Imano nga itagaan kita niya niini migahin siya sa iyang pundo sa Congress nga aron nga matabangan ang siyudad sa El Salvador sa niining public cemetery. Antigo. Ang programang pang-edukasyon o ang scholarship program na naglangkob sa CHED o TESDA nga diin moabot na sa 10,000 ang nakahuman sa ilang pagtuon o 75% niini ang nakatrabaho dinhi sa nasud o gawas sa atong nasud o mukabat sa 41,328,157 pesos ang nabubo nga pundo ni Kongresista Bambi Imano sa tibuok distrito o kini naglakip sa mga television sets, computer sets, handbooks, visual aids, water dispenser ug sound system ug ang pagsuporta sa mga kalihukan sa atong mga magtutudlo susama sa mga lakbay aral, enhancement seminar ug pagsaulog sa adlaw sa mga magtutudlo o Teacher's Day, iskolar ko ni Bambi General Assembly, school assistance ug ang paghatag ug mga medalya ni atong mga honor students. Ka scholar ko ni Bambi, magpasalamat ko kami og dako kaniya. It, for the first time, nakamugna kami og isa ka proyekto dini sa Tagulman chapter. Hain, nagmugna kami og 1,000 ka seedlings sa tree planting or the mangrove planting. Miabot usab sa 112,375,603 ka pesos ang natunol ni Kongresista Bambi Imano sa distrito sa proyekto sa pagpabarug sa mga lawak tunghaan o school buildings. Ang TESDA Training Center sa Lungsod sa Libertad nga mukantidad sa 15,000,000 ka pesos ang ipangingusgan ni Kongresista Bambi Imano nga mapatukod gayod sa mao nga lungsod. Mabungahon. Mukabat sa 384,248,198.56 ka pesos nga kantidad sa proyekto nga road concreting FMR o pagsimento sa kadalanan sa tibuok distrito ang natunol ni Kongresista Bambi Imano. Okay, on behalf sa Barangay Council of Sinay, sa mga katawan, dako among pasalamat nga nahitabo ang road concreting pinaagi sa paningkamot ni Congressman Bambi Imano. Tungod kay dili lang kay napahimuslan kini sa among barangay, ang mga katawan sa among barangay, apil na gid ang mga kasikit nga dapit. Mukabat usab sa 373,200,000
48,198 o 56 centavos ang kantidad na naimplementar ni Kongresista Bambi Imano para sa pagpaayo sa atong mga kadalanan o road rehabilitation and repair dini sa distrito. Lain pagayod nga proyekto ang gipatukod ni Kongresista Bambi Imano nga mukabat sa 17,700,000 kapesos para sa improvement of coastal and diversion roads. Mukabat usab sa 79,059,101 o 44 centavos ang naimplementar sa proyekto sa asphalt overlay o ang pag-aspalto sa kadalanan sa distrito. Isip na himo nga tipik, tipik lamang si Bambi Imano na nakuha sa maong proyekto. Ang programang water system o panubig mukabat sa 99,453,105 kapesos o kini naglakip sa mga hand pumps, water pumps o polyethylene pipes. Sa uban sa Barangay Council, dako kayo na mo pasalamat ngadto ni Congressman Bambi Imano. Liwala nga kini nga barangay, dili kayo nga dako kayo nga barangay, pero dako kayo ang pagtagad ka na mo. Huwag amok kining ipasalamatan. Mukabat usab sa 30 milyones ang kantidad sa mga covered courts ang natunol ni Kongresista Bambi Imano sa tibuok distrito. Itagaan usab ug dinaliang pagtagad ni Kongresista Bambi Imano ang programa sa elektrisidad o electrification project ug mukabat sa 101,801,843 kapesos ang natunol sa tanan nga mga kasityuhan nga napakotayan og supply sa kuryente. Mukabat usab sa 40,121,705 pesos 73 centavos ang naimplementar ni Kongresista Bambi Imano nga irrigation projects sa tibuok distrito. Nagpasalamat ako nga Congressman Bambi Imano nga itagaan mi niya og proyekto nga among magamit sa panahon sa among pag-uma. Aduna usab daghan nga mga drainage canals ang gitagaan og pagtagad ni Kongresista Bambi Imano ug bukabat sa 32,500,000 kapesos ang kantidad nga naimplementar sa distrito. Sa una ganung panahon kanang espinida na kasi gina sa una. So unsa man nga salamat pud ni Congressman nga tagad pundo. Lugar nga ma-repair na siya ng among spillway. Kaya sa una, dilim na spillway. Kung nga bus culvert na sa una. Parang ang tubig nga ma-us-us. Na karon parang medyo na salamatan mo kung na natabangan ang tubig. Mukabat sa 150 milyones ang natunol ni Kongresista Bambi Imano para sa proyekto ng re-blocking. Kana maong barangay hall, dili kana kang Bambi Imano, dili kana kang kapitan, kundi dili barangay hall kana para sa katawhan. Nagpungasi-usap ang mga multi-purpose building nga natunol ni Kongresista Bambi Imano sa distrito ug kining tanan. Mukabat sa 152,682,030 kapesos ug kini naglangkob sa Senior Citizens Hall, Barangay Hall, Health Centers, Daycare Centers, Solar Dryer, ug ang CVO and BHW Hall nga lumilihok, ug apilo sa ang mga construction materials assistance. Dako kay nagpulos alang tanan mo ini, labi na tong mga boros na tong atoan na muyo sa mga bukid-bukid, layo kayo, nga wala sila yung masakan dali para pagpanganak. So, morning niya nga, dako kay nagpapahimuslanon kayo nga project ni Kong. Gani, bisag wala pa na turnover, ato ginakita nga tulo na tabok na kaanak din yung karoon bago. Okay. So, doon nag-yod ako kayo sa pulos para din sa barangay. Ako pong kinasingkasing nga itunol nga to sa ambungan batanon nga mayor, Dr. Jaime Roa. Mukabat usab sa 24,800,000 kapesos ang mga flood control project na naimplementar din sa distrito. Mukabat usab sa 21,900,000 kapesos ang kantidad sa mga multi-cabs o Bambi cabs sulod sa 183 ka barangay ug apil usab ang TCC service vehicle ug ang DPWH bus
ang natunol ni Kongresista Bambi Imano Sulod sa ikaduhang distrito sa Lalawigan. Mahandi Anon. Iyosab gitagaan ang pagtagad ang programang panginabuian mukabat sa 101,655,000 kapesos o kininaglakip sa mga starter kits, t-shirt, bag nga diin madawat kini sa matag partisipante. Kini nga mga training o pagtuon ang gilangkuban sa basic hair cutting, massage therapy, foot spa, tocino making, tapa making, longganisa making, juice, jam, and purees making, flower arrangement and flower making, basic carpentry, o basic dressmaking. Naglakip usab niini ang mga abuno, backpack sprayer, binhi o similya, vermiculture training, jatrupa plantation, mangrove plantation, o tilapia fingerlings. Para sa kong mga kauban, magkaiusag yung kami nga magpasalamat kami kang Congressman Bambi Imano. Dili man lang ini maura ang among natagamtam sa giaging tuig, makita nato nagluwag ang among karsada dini. Iya man din nga project. Organisado. Mukabat sa 550,000 kapesos ang natunod ni Kongresista Bambi Imano. Human siya mihatag og association assistance sa mga Habal-Habal Motors Drivers Association, Fruit Vendors Association, Water System Association, o Farmers Association. Unang-una, daghan kaing salamat sa gihatag kanamo ni Congressman Bambi Imano sa iyang gihatag kanamo nga livelihood project sa among grupo sa Fruit Vendors Association. Ug kini dagko kay nakatabang sa among adlaw-adlaw nga panginahanglan diri sa among grupo. Ug sulod sa unom katuig sa pagpangatundanan ni Kongresista Bambi Imano, mukabat sa 1,539,115,755 pesos ug 23 centavos ang iyang natunol sa katawhan nga iyang gialagaran. Ug sa iyang pagkakongresista, iya usab gipangpanday ug gipanghimusgan ang mga balaod nun para sa katawhan dili lamang sa distrito kundi sa tibuok nasud ug kini naglangkob ning musunod. For this, I am filing a resolution directing the appropriate committee to conduct an inquiry, not an investigation, but an inquiry in aid of legislation to the cause of the severe flooding and death at the height of Typhoon Sandow. Thank you very much and good afternoon, Madam. Kini mao ang buhing handurama kung giunsa pagdumala ni Kongresista Bambi Imano diha sa iyang pagpangatungdanan. Kay matud pa niya diha sa iyang pagpakikinabi sa katawhan. Mga igsoon, samtang niya paning singot nga magpabilin sa pagtulo sa akong kalawasan. Na paning hangin nga mugawas sa akong ilong sa paginhawa. Magpadayon pa kining pagkutay sa dugo sa akong kaugatan. O tagaan og dugang kusog pa sa akong labaw makagagaw. Makalaom kamo, magamiton ko kining singot, mga igsoon. Gamiton ko kininga hangin sa akong ilong. Gamiton ko ning dugo nga nagkutay sa akong kaugatan. O kining kusog nga ihatag unya sa atong labaw makagaw. Sa pagpamupo sa dugang proyekto sa kauluan para madala din sa Lalawigan sa Misamis Oriental. O kung natitagaan man sa kahigayunan. Alang sa kalambuan sa katawhan sa Lalawigan sa Misamis Oriental. Maiksutang kabus na naa sa kabukiran. Kabus na naas sa kadatina. Dagang salamat. Ug tungod sa iyang walay buas kayon,
nga gugma sa katawhan sa distrito ug dalawigan ang maoh nga gugma. Iya pagayod gitatak diha sa iyang pangalan. Bambi. Dililhon ang matag baryuhanon. Ipalambo. Ug sa kanunay, padayon Pilipino.